Hagdan. Mana mo? Mana mag-register? Tara. Ano mo adto guys? Tong! Atong! Mulat ka! Pila rin. Tag 50 niya. Oh, ayan ka. Tag 40 ang senior. Nindot sang CR diri. Ang foreigner kay 100. Kusog sa ning tubig siguro dre kay dako. Sunod lang ta. Punong lalaw. Inas Christine, baylo sa Samoa. Yor. Inas Christine. Unsa na sam? Nagkuhan ako. Lima, mas kita. Dahil din, dahil pagkuha ko ng daday. Lo, kadaghan ba day? Ulo. Sir, sir. Ang buka bulan ng Don't be scared, tara. Tara. Miguel. Miguel. Dito sulod. Oh. Re, mingay, re, agi kaming gay, re, ra ka agi. Mingkay. Hindi pwede yung okay. Di pwede daw external banana kay basin inyong Ilang leader ba? Bari ba? Bari ba? leader na si Bob. Ilang alpha, ilang alpha. Amo na ilang leader. Sir, stands to the king. That's the king. Oh, mo din ang king. Kato. Bob. Si Bob. Sulod mo to, sir. Dayon. Wala ako ay nilagay. Pwede dito, sir. Dito, ready, ready. Kini akong tulog na ako. Jay. Ano pwede Tabangisa, tabangis. Sam dira lang. Ma'am, dito, ma'am. Grupo na akong gikuha dito. Wala gagay. Doon ni Bidalagod. Wala may ang voice obos noon. Bye guys. Agmais ni mo dai. Laur, agmais laur. Tanang mo nga. Tira akong duha ka mga. Distansya lang mama, distansya. Okay ra, okay na. Bab, bari bab. Tanang mo nga kiss. Tegang si Jan be. Tegang si Jan. Re, oh. Oh, re. Manamin pa. Oh, Jan oh. Kau kari re. Manamin mana. Oh, nanamin. Ini ka? Hello. Jan. Jan. Shan, ada Shan. Dito ma, sir, dito sir. Jan. Mana mo sunod leader sir? Ako rin sa Sam. Mana mo sunod? Jan, Jan. Di mamin. Lulu. Gaway. Dito, ma'am. Oh, tara dira. Jan. Jan. Oh, lina. Napakalor. Kalor. Oh, ikaw, bebe. Mayalan. Re, naog, re. Kanaog na ng kwan kanay mga Re, na. Ikuan sa mga Yan na lang, ihinay yan na lang. lang. Iyan ay nagtulo. Oh, ihinay tunol ba? Re, naog, re. Oh. Re, naog. Uy. No, di naog. Lina.
Dili na. Oh, dira. Dali, baby, dira. Gami gi. Yatag. Gasam. Tagi sam. Ano, lingkod lang, lingkod. Kuha ra na. Oh, ayo ka na. Alam ko yan, naalang mo. Alang oh. Kumot tra na nila mura man nagtao gud. Ikaw, dali. Oh, sige na. Lingkod ka rin. Lingkod di ko bigil. Dia. Kuha ra na. Lah, sa iyang parinti. Oh, ayog taga ka Miguel. Tagay patang uban. Ayog taga ka. Ikaw, baby, oh, raw. Mahatag Kana, tagain. Oh, Sam. Lingkod lang. Ay, kadlok. Ay, kadlok dili na munsa sila. Mangunaw lang ta dito niya na may tubig dito. Nga on na sila mais. Ikaw kaon kag mais? Dira. Hilaw, mukha sila hilaw. Oh. Hilaw mo na mais. Di man nimo kag luto, ma'am. May luto dito. Ay, ayo ibubo Sam. Dali. Ngito dali. Igim na lang balik niya at Miguel. Naadjud sila puyanan o diri sila mo puyo? Ay, Uli ni karon mga alas 12. ihatag na lang ni Bukid. Yalan lang ito. Ayo ilabay. No. No, Dali, suko mo. Ay, kusuko. Ay suko. Ay lagi ilabay. Dira. Ayo ilabay, imo mang ilabay na suko mo na. Baho ka. Di apa mo ko diri. Dali na. One, two, three. Smile. Ako team leader. Tana, 1, 2, 3. Papatrasan na. Matrasan ha. Ano lang, ay karatol. Ako ay video. Lo, na monkey silang likod. Tanawan yung business oh. Tanawa ra siya oh. Hoy, bastos ay. Ano man ka? Dagang tawo. Nagbiga oh. Hulo. Tanawa ra siya. Ano ang gabi eh? Oy. Okay. Hayag pa. Bastos ang dako ha? Gaong ganda ko. Babaw dito. Law. Turun na mo. Abad na. Imo ikaw sa TikTok nga. Kisang ko mo. Jan, unsa man jan? Zak, ayo do Zak. Nagito gali ka na. Jan. Gasabot sila oh. Taghan na day. Abi na ko gamay na. Uy! Asa? Oh, lagi. Nah. Excuse me. Wala man yung problema sa pagkaon. Hindi sila mangita. One man pa na. Ako ni kay. Tay mama. Na. Okay, mga yun sa kulay dan lolo bugaan na mo. Wasag ko dong. Wasag ko. Kyo. Muramang Samira og Miguel. Gaduwa. Hoy. Mag-away ko na. Hoy. Mag-away. Yes, kyo liko daw nangayo. Siya panggunit. Kyo. Gunit ako. Ayo touch. It's okay. Touch like that. Kyo. Because of this finger. Because of this finger. Yeah, brother, the finger like that. Tara. Amo nang dili pasudlan nila. Rotas man pedaglaw. Danas Miguel ay upaw. May anak ay nagamay. Anak, baby niya. Nasa baby. Na. Wala bibi anak ko na dola kana yung mama. Ayo. Mangigim na yung mama gon. Yan yung maguwang ni siya. Ang mama mo ni. Oh, mao na yung mama. Oh, Maguwang na niya. sige gusto yung tuon. Muro jud silog ko Nels, unsa man Nels? Wala pa kakao Nels. Dako, agi na pug leader niya.
Taraw na lang. May hawd-hawd sila. Naa, mura lagi ka to na try. Itong kanina si Bob. Oh. Dako sa day. Nels! Si Bob. Oh. Unya pero boy makita ko to kikito ni ba? Lay. Oh, why lay? Ayun na, ayun. Ito ni mong kuan. Hala, turay. Tara, gihingot-an niya eh. Tapos babaw. Yang anak, gihingot-an. To dito. Asa pagkita Na dito. Wala, di maklaro ba? Kanang. Tara mi guys. Ito ka to. Ito si babaw. Ito na sila. Diyan, si Lodoy, tabang. Uy, okay, o sakto po te. Para di pod crowded. Lo. Tara.